matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 24 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulo ang tudling sa ato mga balita, giaprobahan na sa House of Representatives sa ikatulong pagbasa ang House Bill number 6636. DILG Chief gikaingong adunay posibilidad nga mokandidato isip presidente sa 2028 nga eleksyon. DPWH sa Chief gipaniguro sa mga Pilipino ang dekalidad og makatarunganon nga presyo sa infra project sa 2026. Vice President Sara Duterte mibisita kang TV sa Bilangguan. Pagbutang og insecticide sa sinina sa bata makatabang sa pagpagamay sa malaria cases. Balita sa kinabuhing Kristohanon, European Union gihisgutan ang kasamtangang pagpangluto sa mga Kristohanon sa South Asia. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan na sa House of Representatives sa ikatulong pagbasa ang House Bill number 63 kon 6636 usa ka balawnon nga naglatid og klarong mga tulumanon alang sa assistance to individuals in crisis situation AICS program sa Department of Social Welfare and Development. Usa si Congressman na rehensya sa kapin sa 270 ka mga miyembro sa House nga misuporta sa balaod nun. Giladlad sa balaod nun ang klase sa tabang nga mamahimo nga mahatag sa panahon sa crisis. Lakip niini ang medical, educational, transportation, pagkaon o batakang panginahanglan. Apil usab ang psychosocial o legal nga tabang base sa assessment sa DSWD. Ang balaod nun nagtumong sa mga organisado o hapsay nga paghatag og tabang aron masiguro ang padayon og maayong pagpatuman ini sa tibuok nasod nga Pilipinon. Wala gisalikway ni Department of the Interior and Local Government DILG Secretary John Vic Remulla ang posibilidad nga mudagan siya sa pagka-presidente sa 2028 nga eleksyon. Apan gipaklaro sa kalihim nga wala pa siya ipinal nga desisyon kabahin ini. Sumala pa niya pipila sa iyang ikonsiderar sa posibleng pagdagan sa 2028 presidential eleksyon kung mutugot ang iyang kapika sa kinabuhi. Ikaduha, kung kini ang mamahimong one-on-one fight o two-way battle. Dihang mapangutana kung kini ang one-on-one fight kang Vice President Sara Duterte nga nauna na usab nga nagpadungog-dungog sa posibilidad nga mokandidato sa 2028. Tubag ni Remulla nga kung dili siya, mamahimong sila si DPWH Secretary Vince Dizon o Senador Chis Escudero.
Gisiguro sa Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa mga Pilipino ang dekalidad o makatarunganon nga presyo sa infrastructure projects sa sunod nga tuig. Gihimo sa kalihim ang pagsiguro luyo sa kasuko sa publiko sa nabulgar nga ghost o di kahay substandard nga flood control project nga gipunduhan og dagko kayong kantidad. Ni pasalig si Secretary Dizon nga magtukod ang DPWH og mga tulay, kalsada, hospital o mga eskwelahan nga anaa sa insaktong presyo nga dili makompromiso ang kalidad o kahapsay nini. Prioridad sumala pa niya sa ahensya nga awaton ang ilang nahimo sa nalabay nga mga bagyo og linog. Gitumbok sa kalihim ang ilang gilusad dili pa lamang dugay nga pigaton na Detour Bridge sa Alcala, Cagayan nga nakumpleto sulod lamang sa 60 ka mga adlaw. Ingon man ang girepair nga Cebu Provincial Hospital sa Bugo City, Cebu og pagbutang og smart houses alang sa mga residente human moigo ang kusog nga magnitude 7.6 nga linog nga mikutlog 79 ka mga tao niadtong Setyembre 30. Personal nga mibisita si Vice President Sara Duterte sa Bureau of Jail and Management Penology BJMP sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Sumala pa kang Interior Secretary John Vic Remulla ang pagbisita tataw nga alang lamang kang kanhi Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Tives Jr. nga kasamtangang nabilanggo. Gipatinaw ni Remulla nga walay kamatuoran ang aligasyon ni Ramil Madriaga nga si Duterte ang miduaw ngadto kaniya aron pugngan ang pagbulgar niya batok sa Vice Presidente. Sa record sa BJMP, si Tives lamang ang gibisitahan ni Duterte ug wala nay lain ug walay kalabutan sa gikaingong bagman. Si Tives ang nakatubang sa mga kasong kriminal nga adunay kalabutan sa bayolente o kahiwian. Ang isyu ang nagsugod sa mga pamahayag ni Madriaga nga pagdala og kontrobersyal og padayon nga ginasusi sa publiko. Luyo nini nagpabiling bukas ang investigasyon sa mga aligasyon batok kang Duterte og sa mga kasong giatubang ni Tives. Wala pa'y tubag sa mga pahayag ni Remulla ang Vice Presidente. Balita sa gawa sa nasod, gikataho sa mga eksperto nga makatabang sa pagpagamay sa mga malaria cases ang pagbutang og insecticide treatment ngadto sa mga sinina sa mga bata. Ang naaso yung treatment usab maoy gigamit aron nga ibutang sa mga gisuot nga mga kasundaluhan. Sumala pa sa resulta, ninaog ang malaria cases sa 66%, samtang aduna lamay mild nga epekto ang naasong treatment. Apan na tungod sa dili lig-on nga immunity sa mga kabatanunan, padayon paghihapong tun-an ang insecticide treatment aron maluwas kini sa mga batang anaa sa 3 ka tuig paubos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giisgutan sa European Parliament ang kabahin sa pagsaka sa mga kaso sa mga Kristohanong pagpangluto sa South Asia. Nabalaka ang European Union may tungod sa dili maayo nga pagtrato sa mga Hindu ngadto sa mga Kristohanon sa India. Gihisgutan usab ang mga kaso sa pagpanglutos pinaagi sa harsh blasphemy laws, church disruption, private property attacks, mob assaults o public humiliation nga nasinatian sa mga Kristohanon sa Pakistan. Sumala pa sa European Union nga magmaigmat usab sila sa rehiyon ilabi na nga adunay mga kasos pagpanglutos sa mga nasod nga Nepal, Bangladesh o Sri Lanka. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon padayon makaapektar sa northern ug central Luzon, easterly sa makaapektar sa nasod nga Pilipinon, ilabi na dinhi sa Mindanao. Ang Bicol Region, Quezon, Cagayan, Isabela, Aurora, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makatagamtang paghapon ug manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pagulan karong adlaw. Ilabi
labi na sa mga dapit sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa easterlies o northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 6:18 ug musawop unya sa alas 5:34 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa ato balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.